guys, good morning to each and everyone. Today is Thursday, July 4th, 4 or 5, July 4, 2024. Welcome back to my YouTube. For this video, wato ko sa gayaanan kaya kung ibalik tong box na po kay dili na po iya yung ibalay na ngita ko sa flies katong sakto pang na ko kan star scroll ug ang yawi sa kuan yawi sa beat nagadi ay kasumpay na kung trabaho. Siguro bubura tidak gisod ko di na butang ay hello nais lang kulante puro kuko baka kakakay antoy na mo amo ang laawa mong sigili mo ang kuan tuya laki nila ko isira di ang gate puntahan dili gate kaya po gate asa di karon so hello antoy ang pulian na dali ay larang yawi dahil na sila kukoy pero kukoy baka kakakay
Ay, Pwede ba ta magkuan? Pwede pa magdaog? magdaog ko kanunay. Kanunay. Kanang ay sagbot. Apa na kung gibawal? Bawal. Daog ko niyang gabi eh. Tuon bawal ay. Dili ko haon og dili nimo isigwigit. Unsa sa oras sa mo kuan? Domingo? Depende kay bag-ura mo kung nagkuan ana o bag-ura kung nagdaog. Ang mga lata ko ipanglabay dito. Kay magpalit mo sila og saging ng mga kuan kanang panit. Dito sa layo ang lata. Daan ana kuan. May bundok? Oh. Diha gyud anang naay mga gipaglampasan. Tagal, di ko basura eh. Kaya basura? Ang tagal ko sa kuan sa... Pala or kuan. Man, madala nagdaog. Di kuan man, mga lata. Lata, Iko na siya kuhaon atong tigulang. Tigulang? Taga dito eh. Sige. Mga lata no, ya. Kuan na og kuan kanang siluping. Okay, suga.
Tayo na ko ang sugat.
Game over. Carburetor.
dili. Nag-ilis ni adot ni pagtangkuan.